May adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joey. Sa di pa nakusugnan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. No Promise. Ma, wala ka ko ha. Asa bang ka, Joey? Mamasahero ko ma. Mayroon kay Sabado ba? Basig na idaghang musakay sa akong motoron. Nala, sige. Unya, uy, unsa bang kag urasa mo paulis pa ni Udto? Tanaon lang ma. Kay basig makigdungan to og pangaon ako si Baisilso. Sa gawas na lang kumukaon ma. Na, sige. Abi na ko, di ka mo biyahe ron ba si Joey? May mukag di ba nga kwarta nga tong tuyo? Lagi. Ay, nindot ibiyahe ron kay nagkaroon sa hero. Maod yun. Porma na dito kay ako sunod mo. Ay, salamat itaon kay arang-arang akong kita ron na sa pamasada. Higda-higda sa tabi. Kunya ako matog, mag-Facebook ako. Uy, daga na biya ining nag-add friend ako da. Di na ako sila i-confirm ay. Huwag masag kailainin nila. Ni. Uy, la. Di may gwapa nga nasaak. Robilin. Robilin ang pangan. Pero, huwag mang kunya gi-add friend. Ako ning i-add be. Hi. Hello? Salamat din sa pag-accept mo na ko ha. Okay ra, uy. Ganahan naman sa kog, daghang mga friends, good. Aw, oo. Tinuod yun. Ay, asang inyo ha, Ling? Taga Buhangin Davao Occidental ko. Pero di ako karon sa Manila. Mo ba? Taga diin man ka? Taga Santa Maria, Davao Occidental ko. Maayo di ay kay parehas na tang taga Davao. Maog yun. Nga, nagunsa di ka di sa Manila di, Ling? Nag-process ko sa akong mga papeles. Kay mo abroad naman gug ko. Oh, mao ba? Nga, okay ra nimo kung tawag-tawagan ti ka? Samtang wa pa ka makalarga? Oo ba? Yay! Mao nga tagdugay na kay kang muanhi din, he ha? Na di kay gikalingawan ba? Pawa ra gud kala ay bay. Aw, okay sab. Ling, kumusta? Okay ra. Naon ta ko isulti nimo, Ling? Unsa man na? Unya di ka masuko. Dili lagi. Unsa man na? Ang tinuod din sa sige natog chat-chat ba o video call. Nahigugman ako nimo. Oh. Joey. Mo ni tinuod din. May chance ka ako nimo? Nganong mulimod man ko. Nga sa tinuod lang. Nahigugma naman sad ko nimo, Joey. Kumuuna, uyab na ta. Ha? Oh, Joey. Yes! Salamat kayo, Lynn! Yatis ra. Ikaw yab gid mo atong imong kachat bay? Ubay? Kasi na ibang na to. Rubilin. Sige bay. Good luck sa inyong relasyon. Ha? Larga na kasagawas? Oh, Joey. Sunod adlaw, larga na gid ko. Unya, magka-chat pa kahatayin ni kung tuwa na kasagawas? Oh, uy. Nganong dili good. Lynn, pag binuotan dito, Lynn ha? Boy, sinuog, mangita kaglain dito. Dili gid na mahitabo, Joey. Kay love na kaayo ka. Salamat kay Lynn. Amping sa imong biyahe. Ay, naunsa naman ko eh. Pila pa gani ka adlaw nga wa na mi magkasultian si Robilin. Gimingaw naman kay ko niya. Husto. Ini ko man ako biyahe. Ako siyang tawagan. Kumusta man ka diha? Okay naman. Kay buta naman sa akong amo. Maayo hinoon. Ikaw?
Niya, mingaw kay ko nimo. Ah, grabe ha. Gimingaw gidayon ka na ako. Lagi, mingaw kay ko eh. Ingon ini lang gitingali ning mahigugma ta. Basinag na nakailain di ha. Uy, di na mahitabo no. Kay love ta kay ka. Salamat, Joey. I love you, Lane. I love you too, Joey. Naunsa naman si Rubilin nga, di naman mo reply sa akong mga message niya. Di sa kumutuoy nga, di sa makadalikyat og reply eh. Bisag busy pa sa siyang trabaho. Sa mukha ni mo eh. Ngano di ay? Sige no, day. Nganong masuko man ka? Nga iguram kong nangutana kung nganong wa na ka-reply sa akong mga message niyo. Aw ka na, kay wala mo reply, wa na ganahi. Rubilin. Iyay. Wa ka nilain ang imong uyabay. Oh, ha? Ako, gaduda gid ko ba nga nanailain ang imong uyab kay ngan ugda naman kay siya nimo. Saan nga tinuod ang gisulti ni Baisilso? Basig nakauyab na ni si Rubilin. Ang iyang Facebook. Ako ning susihon. Wa man siya gipost nga may kauban siyang lalaki. Gawas lang ining jungjong nga magsigi og heart sa tanan niyang mga gipost. Ay, husto. Ako ning i-message tawanan eh. Salamat kay Brad ha, nga nireply ka sa akong message. Oh, okay na, Brad. Nakita yun ako, Brad. Mangutana lang unta ko, Brad. Kaila day mo ni Rubilin? Kay magsige magugag heart sa iya mga post. Oh, kilay, Brad. Silingan mo gud ni. Ah, mao ba? O, igon sa maday ni mo si Rubilin, Brad? Iya kong uya, Brad. Unsa? Mao ding nausab ka na ako. Kay may lain na rin kang uyab. Diin ka may bawa na. Gimessage na ako si Jongjong. O giangkon niya na ako. Nga may relasyon mo. Pasaylo ako, Joey. Nga nang imo manigibuhat ako, Rubilin. Nagsinaaray man nung tata nga. Dili ka mangita og lain. Pero, nga nung nagbinuang maka ako. Joey, pasaylo ako. Taorasad ko nga matintal. Matintal? Mao na mo ikatarungan ako? Ang ginood, pag-una huwag yung kumahigugma ni Jongjong. Pero sa pagsige na mag-chat-chat, wala ko makabantay nga na higugma na rin ko niya. Oh, Unsaon manggod nga, o namin nagkaila ni Jongjong. Mong dili ka makabasal na ko, Joey. Nga mahugang akong buot niya. unya unsa o may iniro na? Buwagin na lang si Jongjong. Dili ko makahimo sa pabuwag niya. Usa? Usa ibot mo ipasabot? Kita mo'y magbuwag, Joey. Rubilin. Joey, pasaylo ako. Pero mas mahal na ko si Jongjong kay Nemo. Maong nalimti na lang ko. Rubilin. Hey baby, when we are together, doing Grabe ang kasakit na akong gibati atong tungura nga nakigbuwag si Rubilin ako. Igo na lang ko sa pagdawat kay wa naman siya igugman ako. Kanimo Rubilin kung namati ka magkaroon. Manginaot ko nga magmalipayon ka sa imong kinabuhi. Dili na nakutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita manghikalan kaagi ni Joey nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kariulahan, no promise. what I need tonight. No plan. Ang maong kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni